Human ni adto mibalik na usab si Jesus sa daplin sa linaw sa Galilee. Daghang mga tao ang minuol kaniya, busa gitudloan niya sila. Samtang naglakaw siya, nakita niya ang maniningil og buhis nga si Levi, ang anak ni Alfeo. Didto siya nagalingkod sa daplin diin magbayad og buhis. Miingon si Jesus kaniya, Dali, uban ka nako. mitindog si Levi og misunod kaniya. Sa dihang nangaon si Jesus ug ang iyang mga sumusunod didto sa balay ni Levi, daghan usab nga mga maniningil og buhis ug uban pa nga giila nga mga makasasala ang nakig-uban kanila sa pagpangaon, kay daghan na ang nagasunod kaniya. Didto usab ang mga parisyo nga magtutudlo sa kasuguan. Nakita nila si Jesus nga nagakaon uban sa mga tao nga ilang giila nga mga makasasala sama sa mga maniningil og buhis. Nangutana sila sa iyang mga sumusunod, ngano nakig-uban siya kaon sa mga tao nga sama ni ana? Danungog ni Jesus ang ilang pangutana, busa gitubag niya sila pinaagi sa sambingay. Ang tao nga maayog panglawas, wala magkinahanglan og doktor. Ang masakiton lang. Busa, wala ako muanhi aron sa pagtawag sa mga nagatuo nga sila matarong, kundili sa mga makasasala.